Kasungian batok sa miangkong mga tag-iya sa luna nga gibarugan sa Maghuwas Elementary School ug sa school officials nagpadayon. Open-close ang gate sa mong eskwelahan sa Barawin, Leyte. Ang detalye sa report ni Femari Dumabong. Amo na naman init. Usa ka adlaw human kandaduoy ang gate sa Maghubas Elementary School sa Burawin, Leyte. Subling gikandaduhan ang gate sa eskwelahan mato sa school principal sa eskwelahan nga si Herbert Del Pilar nga gipadlakan ang gate sa ilang eskwelahan katulo na kini kaadlaw. Gingon nga lalaki igsoon ni Rebecca Salazar Pacala ang nakita sa CCTV nga nagpadlak. Si Rebecca kinsa usa ka magtutudlo anak sa nagdonate sa luna nga gibarugan sa eskwelahan. Pinaagi sa usa ka handwritten note, nagpahibalo ang igsuon niini nga si Remy Pacala nga ipakuha na ang mga gamit sa sulod. Matod sa principal nga nihimo na sila og legal nga lakang. Batok niini. Marami ng blatter namin sa kanila, patong-patong na yan. Tapos yung attorney namin no, sa DepEd, sila ang may alam kung anong mga kaso. So, maghihintay na lang namin yung order na galing sa korte. Ang Maghubas Elementary School adunay 159 ka mga estudyante. Daling giadto sa mga kadagkuan sa DepEd 8 aron mahilot ang problema. Sa iyang bahin si Rebecca Pacala ni klaro nga aduna sila gihuptan nga mga dokumento nga sa ilaha ang yuta. Gingong gidonate man silang amahan ang kapin sa 1,000 square meters nga luna aron katukuran og eskwelahan. Apan pangangko niini nga wa kini dokumento kundi verbal lang. Sa totoo, nag-file na kami sa sa presidential complaint sa Malacanang 888 sa ginawa nilang mga kamalian. Idinidiin nila na yun ay donated na wala naman pinakitang papel, verbal lang. Sabi namin, hindi yung totoo kami, may mga dokumento kami. Apan gihimak kini sa principal, matod niya nga sila sa eskwelahan ug ang DepEd ang adunay dokumento ug original kini pag matuod nga donated na ang luna. Hindi totoo yung sinabi niya, ma'am. Actually, yung mga original, totoong dokumento nasa amin at nasa DepEd. Yung kanilang mga dokumento, yun ang hindi totoo. Dugang ni Rebecca nga usa-usab ka magtutudlog nga kun siya lang ang pabuton, andam siya nga idonate ang luna. Apan buot niya nga ipangalan kini sa ilang amahan nga si Vicente Pacala. O nga i-grant ang iyang hangyo nga matransfer gikan sa Esperanza Elementary School ngadto sa tunghaan sa Maghubas. Sa pagkakaroon, gipasalig ni Rebecca nga di inauna kinipadlakan, samtang nagpaabot usab sa resulta siyang sulat reklamo ngadto sa Presidential Office. Para sa akin, gusto kong mag-donate, pero ipangalan ng tatay ko. Opo. Sa 1,824, mayroon kaming inano na yan sa perimeter ng para sa school site intended. Oo. Pero, hindi ko alam yung mga kapatid ko kung magugustuhan. Oo. Sabihin ko, para sa akin, willing ako dahil yung trabaho ko, tsaka yung mga anak ko, na-affect. Meron tayong prosesong sinusunod. No? Ma-apply. Dapat mag-apply muna siya. O ganyan, pasa siya ng mga documents, kung anong documents sa pag-transfer. Ganyan lang. Baka maawa pa sa kanya yung mga heads. Uba ni Clans Gabutin. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.